Manigo Padulot and the Front Production live at Roda Play. Yo, check! Manigo Padulot, last and final battle of the night. Tagaan to kasi mga bakbak. SNT versus God. Dila ko tugayon sa akong tuo. Malila. Yo, dada is dramatic, pagkapatay. Shout out Teacher Jane, Robert Malcorgi, Mike Victor, RJ, Dax, X-Dex, Pikang Bilsuko, Chikading on the house, yo. Yo, check sa ako wala. Malila. Yo, the Shanday, Mercudas, shoutout ko ni Lian sa nag-sponsor sa akong kapog sa Daily Revenue nga bago lang release. So mga tropa nga taga Mercudas nga nadira o sa mga tao nga nadiri. Para ato ni tanan. Manigo Padulot, last battle of the night. Nan versus El Shaddai. Round 1. El Shaddai. Game! Pila ka buwan ang nilabay. Gipabatil ko balik ni Busral ug sinad ilang gihatag. Nilabong na daw ang sprout mao mga bagong tubo sa pagsulbong kay nasaag. Karon na gets na nako bak. Nganong pabaliko ng uwak, pinalimtan nila ang halad ug ipahibaw lang ni Munad nga igsubaya ang uwak kung di ka ganahan masamad. Game! Nad! Usa ka bugo nga MCing desperadong magkapangalan. Nagsaligra sa kagrupo, nagsaligra sa kauban. Ako, naningkamot rakunad, ug tanan kay gihaguan. Gusto mo ilog sa kong pwesto, o sa pwesto ko pulihan, silya elektrika kinabuhi, maoy bayad kung gusto kang mupuli sa kuning kuranan. Kay puta kang dako, wa kay bout na kunad, bisag kinsay mo tabang. Sige taugay mong kagrupo para matingog ka mo tanan. Kay bisag magpatabang pa sa kagrupo, Sentrimatic, di ko ninyo maapsan. Ako'y number 1 dire sa Sprout Sentira mo. Pasabot ako ang kinaunhan. Karong maghisgot tagka-grupo, magsugod ta sa A. Kailan mo nga? Magsugod ta sa A. Mo ni reaction sa tanan. Real G ang pamatuod nga masakit ang kamatuuran na bisa gamitan pa kag-ad. G, imong kaalam di madugangan karon natubag na imong pangutana siguradong sa as. Diyo, kabutangan! Mungay panghagit na kunad! Yata! Mungay panghagit na kunad! Mamarko tratika! Namunga ko sa Sprout ni Salinsing Palangka! Ug nag-post ni siya sa Facebook! Niyang caption, lingi sa wala maigo ka sa tuo. Maka-reference man sa tag-boxing tungod sa caption na ning gago. Pero di na lang, di ka delikado. Gamay ra kay kaghangin rounds di. Pakabisado, mawala man o di ko mahadlok si mong sukmag kay di ka kamao. Mong buhata sa nanad, usa magpadungog-dungog ka sa Elsya. Ako di ko kabalo manukmag pero akong bara mangulata. Ug nakahinomdom pa ba ka? Sa battle ninyo ni Pokin, imo siyang giingnan sa marijuana siya na adik. Pero kita atong duha akin say mas tama ninyong duha mga sekreto ni mo maipit. Gipunan niya si Pokin nga sa dahon sa gigit-hit kay bato iyang gitik niya di siya ka sabay sa trip. Kabaw ka sa imong kaugalingon di mo ma-admit na puno ka sa suyan na hupas imong unahuna kay shabu imong gamit. Karon na gets na nakunad nganong imo kong gipangayo kaysa kung kalayo ka nasilaw. Hilig kag bato pisa kung kainit ka matunaw. Mo ngayaw ko og basula ug mainsulto ka sa kadasiaw. Giwarningan na tika pero wa jud ka naminaw. Yo, check! Round 1 game! Mauning estudyante sa resort. Nakusog kayo mga hits.
muadto rag eskwelahan para lang mang chicks pachuy-chuyran kanahan. Gisiun ra ba og brief? Hip hop na siya sa iyahang pagtanaw. Ha? Pagsurya uy Drix! O di ba Drix? Sa pagatpatay, gipildi na kaniligi. Giprestylan ra ka sa round 3. Karon buhay mahagba ug mamatay. Mismo inyo ang ripin kami to na kog lubong yung duha ni El Shaddai. Mga pis ni mong giatay. Siya ba ning duha abos? Daya man ni, pildi na ko siguro. Tanawa kung magsikit silang duha. Mura man nagpaturo. Aron di ka magatuk. Arita sa Rapolo. Kung paniril, si El Shaddai, kung ulo o blue, kaya wala ko nung magkabatunis, mura ko nung abli nga bernets. Ikaw, Drix, dakog uhong nga lago, murag tayaw nga tamtaks. Kung nakapi mong duwa, kamong duwa, kopi ko, brown, extra, twin pack, double pack. Mga tambok, nagukaon ang mga tirapat mo. Dagan niya biba sa giyaon, pero gipagkaon sa mga tao. Ranso! Di ba? Bantay mo. Pero kaysa, murag na ako'y nabantayan. Asa sa busbay siya, bingga, tapos. Asa busbay? Pati ako. Abim na una ako si Drix. Ang champion madini nga banga. Dagang bala nga bara pero puro butata. Butakal kang dako, ikaw ang tapulan nga bunso. Misabag magtabang mo tanang tagabalas, di mo magsilbi na ako. Mga abno, ikaw ang tambok nga dilingon nato. Bisa pag kalima maligo, maugihapon ka to. Upang itao ni kulis, aw di na kinahanglang utago. Makita ra sa kamatuoran ko, pitikan ni agaw gatok ang tangkugo. Maong Il Shaddai, pesti kang yawa. Maura niya ako masulti ni mo diri. Pahawa kay mura kag bulador sa bingo, kay adlaw nga bulala. Amo da yung saba kay sa Facebook, kay wala ka jirjira sa imuha masanda. Maong boss, asa boss? Ang champion ninyo, bayot rin. Boss, ni-chat yan akong 5 buwang akong ulok ng 10K. Pagka may resi, mimbro ka sa salisi. Kung wala na kailingaw sa imuha kinabuhi, kung yabi akong PC. Tanawo na itog di pagkatukon. Orbasi na mo resulta ang champion ni boss. Di na ni makatukong. Tambok! Yo! Iyang gipo na si Drix. Keso pariha daw mi mao sulti sa amaw. At least nay ako nay usa ka gusto nga tawo nga mahimong ako ikaw. Ha? Kabaw kung wa ka anak kay banga ka. Unya gipuna niya katong napildi ko sa Rapolo. Ang pangutana na nakabatil ba ka dito? Kuwaga, di ka magsilbi na koy. Patabangon paming duha. Pasakay mong kagrupo kay mataga. May nalang kay mohilak niya ka. Round to game, ingat po kung pag-ribat, di ka kay ba mo ribat, uli, uyugay mo uyab. Sayoy. Round to game? Gipangayo ko ani, na inagsulti nako pero di ko musulti sa pangalan. Wapagi gawas ang poster, wapaka hibaw sa match-up, iyan akong gipangandaman. Ingon anak ka atak na mapildi ko diri ug makuhang kadaugan. Pero kita si mong bantang nga napakay tulba si mong dughan. Kiyog maldito ka diri ug sinaligan ka sa maktan, na di duko imong ulo kung di ka ganahan maagtang. Kay gihagit ko sa gago nga student, nagsalig na siyang maestro. Pero humanon ti kakaron bisag wala ko mag-eskwela, naapod ko'y kurso. Lahi nga klase akong itudlo ni Munad kung mauna imong gusto. Bagsak ka sa grado, pupil abusado, di magsilbi ang wapay kaalam sa duwa. Patabanga diri si Asjo. Asjo? Speaking of Asjo, boss, wako manghagit ni mo ha para lang ka mahibaw. Gusto lang na ako isulti ni mo ta nga imong gipantudluan di gihapon kahibaw. Kay
Kay nagtuog kalabaw ni mga hasi daw sa maktan diri na ako masukod. Wa ko gibatig kakuyaw umapit ni man lang karon sa inyong lasang ko ni sulod. Pero timan ininyo gaw ako'y pilis pagpatay para sa gustong musunod. Hutdon ta mo og kilaw bisag gahi wa ko'y ibilin nga bukog. Sige palag! Unsa pa man nimo hangganahan madunggan. Gusto kang maghisgo ta diri nga di basta gara sa katawan kundi samad gyud ang dughan. Pila na katuig ka nagrap, pero wag ihapon kay napamatud-an. Ako buwan pa sa eksena, pero murag tuig ang gilihukan. Mong ayaw ko gambuging nga namin event karon sa dula. Kabaw ka sa imong kaugalingon nga di na nimo makuha kung di tungod sa kuha. Sige, ingin na ako dirinad, kung asa kadapit na ako ni lamang. Achievement palangdan, wala ka na ako'y daganan. Ni champion to sa Sprout, nakatungtong ko grapulo, nakabatil nas boholog finalist na sa pikas. Imo bang naklaro ang tanan? Na kung kinsa pa to inyong gitawag, itumlagom diri sa liga, maupay karir na hayagan. Palag! Palag! Mong ayaw po og hagita, ug muasta mo nagsikinsa. Sinyong baryo ra ka na rehistro nad, pero og batil nga pangdayo, wala ka sa lista. Kay mga bugo, mga gago, nagpa-as if nga hanas, maisultura mo na ako ay palabig kalangas. Mga tutyo, mga tunto, mga feeling nga alas, alingog-ngog inyong tingog maong Elsa ni gawas. Wak! Oh, damay uyab. Di na may ana matingala. Unay mo tuon mo chuy kay ang babae ni Drix. Imuhang gitirata. Oh. Imong uyab. Pakiyam. Iyang bilat akong gikaliguan og lana jud. Bati kayong dagway kita buwan ako. Unlan ni imagine ang ko nila na roots. Maayo man siya no. Ako kay na-explore. Maayo kay siya mo rolling ay nga murabag silik silur. Bildos 20 na may rounds. Wag ihapon ko tigdugan. Wa ka kabantay. So sige na mo kiniyatay imong babae mao di kagat. Tarod. Sige sa chat na ko pero ako aragsin. Wa ka baon sa iyang gichat. Gimingaw ko no siya sa galawan ni Johnsons. Hingayat bars bitch. Oh, ang damay ka og babae. Diha ka mapiti. More ni akong pandilas nga istorya nimo ha. Imong babae ba og giti? Round 2 game. Morning champion sa Sprout. Nga ilahang pambato. Nakaduwa ni siya sa lure og sa Rapolo. Pagkauwaw raman mo boss. Wa man ni bagay pang dayo. Ni ulig nagila ko gatawa ang kauban samtang si Ilsha. Dahil nga nakio, o literal nga gibadibag, gibunogo pag-ayo, bukol ang madangatan, samtang nga gadako ang ulo, karon mahimong pansimbag, ang inyohang kampyonato, di ko ni lumano pag-ayo, nagiro isama ko ni Antonio Margarito, karon nata sa second round, siguro nga di ni kabangon. Pakman ni kumo depensa gamit sa tagsaya, pak nga pagkawalhon, mautok ning basdilan kung ako aning sumbagon siya, di mo matakamtaman ang pagida ni Riti Aton. Wana, kisi-kisi na. Choy, trabay siyo, balik florin na putik na. Kaya nag-ayo rin mong hambog, na nabi pa sila hang wala daw ni Jay makatadog, karon ako'y mo bulabog, ingani ang bantang kumanambog sa buhay. Wala, nasana ang inyong Disney Princess. Tanawa ang itsura, wala pa gani pasto, mura nagnabutan og petes, pero idol ko ni si Ilsha Day. Kay high, kay confidence. Nindot kayo profile. Naka-comment ko, condolence. Wala na siya mag-polo blue. Nag-polo rin. Nindot kayo katanawang dito. Mura kag-dunot niya saging rin. Kabantay mo. Makareact mo. Woo! Sa mabawra na ako nga banat. Si Ilsha, naningkamot og palaw niya. Kamira ang gibagat. Karon mo makay mamat ni champion na rin giahak sa crowd ni Managat. O di ba kalibagduo ka ang ipuko sa insulto ka gilumo. Mahugno ka sa istorya nga ikaw na ang ni champion ang pinakabugo. Para na nimo. Fuck you. Yatay way lami. Itom kuno ko may ingon na ning tunto.
O puti lagi kanad, pero kapilan ako balikon, mas gwapo pa ko ninyo! Suwaga? Nya, ato sa nanguhag mga bara sa mga naagi na kong kontra. Ingon na din nad, supes kung magamit ra kag basura o di kakalusot sa kuha. Muna pa yung mga multi gata way tumong may pagnanuyop nga ito ni Bulong. Unsa ba mo gisulti? Grabe kung makaspit siyang lines, grabe gid manghawd. Liman mo sa Mactan di event para di ma-alcance lang sa crowd. Round 2 game? Round 3 game? Akong round 3, ganiha pag-isuwat, kinabisi sa pagpangwarta. Saksi si Boss Gayki, ugo sa akong hasil atong fiesta. Ubasig mo ingon, palusot kaya akong istorya. Gago di na siya excuses, maunay silbi nga partida. Kaya big napil din mo ang poken, El Shaddai dayon sunod. Naday palabig kataas, sakit kinagmahog. Ha? Undangin ang shabu, maunay resulta ni mo sa sige ni mugsuyop. Taas daw siya og hangin ka na po, siya mo reverse. Resulta, naapin kinipiyaho. O, deny. Kahinomdom ka sa buhol, nang lakaw mo dito, nangita mo og sinaw. Gibadlong mo ni Boss Ralph, maay sa nagamita, pero wajud mo na minaw. Di pa kay mga buang, kusog kayo musuyop, murag nagsigop nga sabaw. Pero wa sila kahibaw nga nasakpan sila sa usa ka MC sa buhol, pakauwaw! Mo na resulta nad, og didto mo na bulgar, mismong venue sa event, gisiyupan nilang CR. Mo pangita, basig na dira kuan tutor. Ay sa niya. Ni kuyog kag buhol para musuyop lang ka didto. Ngano din nad, well pisto sa inyo. Mga bugo, mga tuntod ako kay mo og ulo. Abi na kog nindot inyong grupo pero ngano wa ka badlong inyo sa asjo. Ha? Karon pangutan unti kanad, og nindot ba ko kaakbang. Unsay pamati nga gipakauwawan ti kaatubangan si mong katawhan. Og sa TRB, sa bahat nila sa TRB, ana slide. Di. Why marking lines karon madunggan? Kabaw kung di na nimo kahinaan. O why marking lines karon madunggan kasi mong pagkontra nako sayop nakadaan. Load kay kakaatbang, wa ka peryogaba. Isi chicken na kanako na makigbef ka sa kuha. Di magsilbi inyong palawlaw kung nagbase lang sa agi. Nagtubo ko sa sprout ug ang pangalan kay nahimo ng haligi. Nakatilaw na ko sa kumbunga, maong di na ko mawili. Kamuon yan na mo panghagit, kung naano mo'y naani. Kailangan ka glass ngayon to? Ha? Imong uyab ni chat na ko. Di kang buto ko. Ako sulti apangan. Nochi mi aying. Tunog di ko inaanak kasalbahis na di bati akong batasan. Ipatay di ka sa round 1 o round 2. Pero igog na di ka gipinlan. Paghilom di ako flok. Ikaw kuno to, ayang gichat kuno, ikaw yung pinakabugo. Round 3 game! Mao ni ang akong kinabiliban. Grabe ka hugawan. Dili pagin masugo. Ang hidaanan sa mansasa, gisulura sa tunto. Imbis magtapat sila ni Bak, hihigda nung pinakwatro. Ang nasultira ni Dadiral? Oo, kasudiin na lang na. Kini magkuha nga niya pag-inso. Nagpakauwaw ra jud ka sa Bohol. Palutaw-lutaw pa sa aluna. Bagag na murag tulog adlaw nga giutong nga tubol. Mubangon na po kaunig kuanggol. Amo ning senyorito kay dako kay nakadus detektapol. Oh, tapulan ka di ka angit parang kay ikaw kay kagiron kita sa bilaran nga ikaw kay punihon lami kay kasikaran nga murabag bulingon. Praning sa kadalanan lang ninyo bisa ka sa paingon nga nagkakaburingog. Murag kinsa kumuasta pag gangsta pa kung tan-awon. Murag kalukalat kasta. Lami kay kasagpaon. Ako ang most built sa Sprout. Ako ang most built sa Sprout. Ya si Boss Biyog, si Boss Ralph. Di ni mo proud. Di mo magbaut bisang magtabang mong tanan. Di ko mo mababaut ka o galingon di sa ligan ikaw. Hawd lagi ka. Hawd raog na ikauban. Madaon ka mahawngan to sinada isgutan pero hilom ra ko sa eksena pero sikreto ko mo kablit. Tambol nga tambok. Talira masakit. Habulan mo mga barag iatbangan kag hait. Iugong ni tanang bala para makatagamtam kag pait.
Pero lebo to, kani si El Shaddai, di ini kakumpiyansahan binaan ni si Habak. Iyang pa'y muslan, dali magilkan ko ang bayot mo sa Habak. Napuno ni si Bak, kay wala daw mapaslaki ang tambok idanlak. Champion ka, pero kutob ra kas kiting. Uy, si Paila! Nga na kay giring nga niya pagsuwat walay makita nga buling. Limpyo ko mo trabaho niya, gipatrabaho, takuling. Sulit na yung ticket. Yo, check! Last battle of the night! Nagano ba sila babak? Lahat versus El Shaddai! Hindi kayo. Judges! Ayod na. Way pildi para nako. Pero teknika dili man yung technical lay. Aggressive bay lang. Siya dai gid pero grabiha sa dukoy. Putoy battle. Siguro walang kanang mas maayo kung mistake si Nad sayang forte kung asa may mo siya mo joke good. Dili niya tuyon pero indot kay tanan tanawon magkatawa juga. So pero para siguro to yang sayop gambay. Siya dai. Yo, next day, so Nad versus El Shaddai, Sprout, you know, grounded Yoteng and Big Key, Sprout. So, battle Nad, El Shaddai, fighter, pareha na yung technical sa ilang rounds. So, malita mo na to sa performance pa lang, malita mo kayo. Aggressiveness, kita ginawa ni El Shaddai. Raps ni Nad, so, ang minuto, round 1, hatag na unag. Round 2, 3, hatag na El Shaddai. So, El Shaddai. GK, larong daw gang Sprout atong duha pero sige since battle ato i-round El siya pundukog mga notable lines ang isgutan na idaghan tagsa pero siguro nahimong forte ni Nad ang mga jokes daghang kauyon daghang na note pero there's kang El siya na kung note patungkol siyempre atong sentry ulo ang na note ya sa round 1 ni Nad iyahang jokes nakuha ko niya sa tao nahimo ko na ko siya nga nahimo pangontra sa mga napundo na ko sa kang Elsha then sa round 2 katong rebat ni Elsha nahimong natatakpo to maka nako ya nakapundo sa ko niya katong pagkumpara niya katong career itong kahayag katong nakauyon ko ato niya kang lahat nakapundo sa ko pipila pod ka mga siguro sa round 2 ihatag minaw ni Elsha unya sa round 3 El siya po, so bali nagigong ang all 3 rounds El siya. Yo, check, okay pa nila? Manigo Balunod, last battle of the night. Nagano mo sila magpak, El Shaddai versus Nad. Abot tayo na December na buton. Judges decision, 3-0, El Shaddai. Shoutout sa mga tropa. Props siya mo Nad. Props ni Nad sa mga tropa sa Lane, Shadel, Madel, Quincy, Joshua, Abo, Taniel, John Mark, og ni Prince Luke sa akong mga taga Mercudas og sa nag-sponsor na Daily Revenue og Sinili Cups og sa Cups ni Zion sponsor mo diha ng score mo diha. Yo, dahil El Shaddai, bawal sa mag-phone. Yeah.